Kay tuna festival man karon diri sa Jensan mga ka-George, nami di karon para to witness the sugbahan sa dalan diri sa Jensan mga ka-George kung unsa jud siya kalingaw mga ka-George. Nga na dyan siya kalingaw diri mga ka-George, oh. Daghan kayo mga tao nga paadto diri karon mga ka-George para to witness the sugbahan sa dalan diri sa Jensan. Tara, ubanin ninyo mga ka-George atong tilawan ang inihaw nga isda diri sa Jensan mga ka-George. Tara, George! Sabahin mi! Wala pa naluto, te. Hapit na jud maluto mga ka-George ug mag-try ta mga ayo para matilawan nato kung sa kalami ang sinugba nga isda diri sa Jensan mga ka-George. Dimuhos ang maraming blessings mga ka-George. Ang ulan dumating na. Pero tuloy pa rin ang sugbahanay diri sa Jensan. Pag gusto, may paraan talaga para sa amin nila mga ka-George. So, bahala ko lang. Importante makakaon lang. Importante makatiyaw lang kung sa kalami ang sinugba diri sa Jensan mga ka-George. Kaya enjoy lang tayo mga ka-George kahit bumubuhos ang ulan. Walang makapipigil. Tuloy-tuloy pa rin ang sugbahanay diri sa Jensan mga ka-George. Ay, wala na may ulan mga ka-George. Abante ta mga ka-George para makakuha ta. Huwag dako tag agi mga ka-George. Makakuha tag bring home mga ka-George para natin remembrance pag uli diri sa sugbahan diri sa Jensan mga ka-George. Ug makalingaw pud ning mga nakasabayan namon diri mga ka-George kay tuduhataw pud sila mga ka-George para makakuha pud sila remembrance mga ka-George. Happy Tuna Festival! Yeah! Welcome, Jensan! Happy Tuna Festival! Pabot-abot lang, luto na ni taon-taon! Abi ni mo mga ka-George, isda lang ginasugba diri. Napoy saging, napoy talong. Pero try na to mga ayo og sinugbang isda diri mga ka-George para sulit ang atong pag-adto diri sa sugbahan diri sa Jensan mga ka-George. Og thankful pugo kay bossing kay gitagandahin ko niya og isa ka isda mga ka-George aron makatilaw ko sa ilang nilutong isda sa ilang sinugbang isda mga ka-George. Og nanajud di bring home ani mga ka-George. Amo na jud ning uli mga ka-George. May na lang namin remembrance pag uli sulit among pag-adto diri mga ka-George. Og thankful pud mi sa mga tawo nakisabay sa mo ang video mga ka-George. Lingaw jud kayo mga ka-George. Tara mga ka-George, manguli na ta kay na naman tay remembrance. At least naatay dala. Alright!